Ma, imo ni o. Uy, unsa maninak? Nganong gihatagan makuni mo kwarta? Ang karang 3,000, ipalita sa imong mga tambal. Ay, oo niya, kaning pila ni, uy. Uy, si Timil man lagi ni, kadako gud ani. Ipalita kung sa'y gusto nimong paliton, ma. Uy, unsaon man ni nako nga ni araman ko sa bahay, permi. Tunga na lang ni Papa ni mo ani, ha? Ayaw, ma. Imo ra na. Tamasag kang papa. Ah, salamat kaayo, nak. May in love yung kog samot ni mo tungod sa imong kabuotan, babe. Sus. Ikaw, ha? Ulog-ulogan sa kay ka, ha? Tinuod bitong. Swerte masad kay ko kay nakauyab kog buutan og grabe ka masinabuton. Wa na ko'y pangitaon pa. Maayo pa ka. Ako na apa. O, unsa man? Dili pa di ka kontento na to? Dili. Ngano ikaw? Kontento na day ka ngayon ani lang ta? Nga dili ta magpakasal? Kay, di pa nag-istorya naman ta, na? Di pa na pwede sa pagkakaroon. Napakoy kipa-eskwela nga mga igsuon. Tabangan gani ti ka, di ba? Isad gani ko ganahan. Kay ako lang responsibilidad. Bahala ka. Babe, naibaw ko nga nangandoy ka. Mamahimong inahan. O makaanak og daghan. Matuman na tanan ba? Pero sa pagkakaroon, dili pa. Juan, 11 years na tang manag-uyab. Ang pangutan akong kanus apa ka andam. Ha? Kanus apa man? Mahitabo. Sabay? Di mahitabo nga si Kay mo pakaslan bay. Suma. Ta magyud ka sa mga salida bay. Nga tag-as kay ilang relasyon unya. Di ay sila mo ay nagkadayon. Kay mapulan ang usag-usa uy. Unya ma-full out of love ang usag-usa. Ay pagsultihan na eh. Oh, Ang nakalayan mo ni Kay, Oh. love kay namong usag-usa. sa pagkakaroon. Pero kung imo pagyud ng dugay-dugayon bay, aw. Bye-bye Kay. Unsa? Sakto ang imong amigo, dong. Kamu manggod lang akong gihuna-una, ma. Nak, dili minimo obligasyon. Oo, nahibaw ko nga gusto kang mutabang namo, pero huna-huna asad imong kaugalingon. Usap pa, kung gusto gid kang mutabang, pwede pa man gihapon kang mutabang bisan minyo ka na. Ma, Sige na, para makaapo na sadmi. Pagpakasal na mo. Huy. Nga naman ka, babe. Na kay gustong isulti? Ganyan na rin ka nagsigig tutok na ko. babe, Hmm? magpakasal na ta. Ha? Nga ano bang kakalit man mo ni sulti, ana? Kay gusto ko nga makapaniguro. Nga dili ka mailog sa ukan. Love manggod ka iti ka, Kay. Og love sad kaayo ti kahuan. Maong sige. Magpakasal ko nimo. Karon nga ako na magika. Dili na ka mailog sa lain pa. Gikan ako. Basta kay ampingi lang gid ko. Og gatagi kog daghang anak. Siyempre. Sige na. Sugdalan na ito buhat ang atong karugaw. Ay! Uy! Babe! Ibutang ko ba? Dili ko. Uy, mag-utos ko kang gabi una.
Unsa naman, kumusta? Nanabay sod? Positive na? Negative, babe. Oh. Dili gyapon ko maptos. Babe, dili ka ako baog? Recorded by X Thunder Gaming. Tanawa, kumpiyansa kay ka, eh. Kampante ra kay ka, nga unya na mo magminyo ni kay makaanak na mo gustuhon ninyo. Nawa, oh. Ay, malagi. Pila ka buwan naming sigig suway. Pero huwag hapon siya mumabdos. Bay, mas maayo bay, no? Pa-check up na lang mo, aron masiguro. Unsa? Diana, nako ang result. Dok, may problema ba? Magkaanak pa ba, Dok? Ang imong asawa makahimo ba, pero ikaw mao'y dili na, mister. Unsa? Baog ko. Huwag sakto na ko ng anak, babe! Bugo ko! Bugo ko dako! Indutil ko! Huwag ko yayo! Huwag kay sa! Usaywa! Usaywa! Ako ni Satanan! Juan, please! Biyay ko! Babe, Biyay ko! Mao di ay ni ani dinhi. Kay gipabiya di ay nimo. Unsa? Nasya diya sa inyo, ma? Oh. Naunsa man in taon kahuan oy. Istoryahin ninyong tarong sa imong asawa kung sa isabot ninyo. Dili kay paagi nimong ingon ani. Magbuwag ta. unsa? Dako na kay kugusik nga panahon nimo. Ug dili matuman ang imong pangandoy nga makaanak. Gusto ra ba ka makaanak og daghan? Kung imo kong mabana. Juan, Ay kabala ka. Liho ko nako ang atong annulment. dili ko musugot. Unsa? Di ko musugot nga mauha ka na ako. Kundi tahatagan og anak. Anak pagbuot sa Ginoo. Pasagdan na to kung sa may plano sa Ginoo na tong duha. Ana, magbahay ra ka kung dili ka mosugot na magbuwag ta. Ay, sakto na. Sige, ginom ni mo eh. Gusto na na. Sakto down. Tagay ba? Tagay! Kada adlaw na lang yung kang hubog, Juan? Ha? Ano mo reklamo man ka? Ano ka makaw yan? Ako na, layas na lang din eh. Biyae ko din eh. Juan, Kadit lang. Nga naman, Adto ta sa akong bahay magtiwas. unay mong asawa. Di ba niingon ka nga ninyo ka? Oo, pero di na siya makabuot na ako. Tana. sige, Juan! Pagtagbaw! Oh, yan naman. So may gusto ni mo?
Nahibaw kong gibuhatin nimo para pasakitan ko. Aron ako na mismo may mulayas din eh. Ingon ana na bagyo ka kadesperado? Nga nagdarig yung kag babae din eh? Ha? O sige! Ihatag na ako imong gusto. Mulayas na ko din eh. Og magbuwag ta. Kaya abi nimo, gikapoy na ko. Unya unsa naman, nalipay na ka. Nganong ni undang makasimong kabuang, padayon na. Kadto hinuong napas kay, dili ka mo undang og inom. Nya nagdapag kag babae dito sa inyo. Ma, Si Kay na lang ang nagpabilin diha nimo og dawat ka bisag dili ka makahatag og anak. Pero imo lang yung giusikan. Nagbinugo ka man, Juan. ma. Nagunsa man ka din eh. Okay, pasilo ako. Pasilo ako. Sorry, nagbinugo ko. Nagsago lang galang akong emosyon at tuhi kayo na. Wala akong makasabot na ako. Maong gusto na ko nga mabiya ka. Nahibaw ka bagot sa kasakit imong gibuhat. Naibaw ko. Mao gani mga ko pasaylo nimo. Please. Hatagi kong lang chance. Pagsugod nagbalik. Love ka, tika. Swerte ka. Love sad kaayo, tika. O waman sa ko'y planong hangtod sa hangtod na mo biya, di bukod. Di paabot naman ako nga makarealize ka. Thank you, babe. Thank you. Nagpasalamat gid ko nga grabe ang pagmahal o pagsabot ni Kay nako. Ug sukan atong hitabua. Wa naggi ko magbuhat og mga butang nga makapasakit niya. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power, RL Men.